Asa man to nag-order aning pizza eh? Ay, sir, sir. Inyo ning order, sir? Box? Box, master box. Ah, nada ko i-deliver, sir. Pizza, sir. Pizza? Oh, inyo nga makaya ni. Opo na. Oh, sige, sir. Okay. Paano na, sir? 200 pesos na sir. Oh, sige, sige. Dada. Dada. Okay. Ah, tilawas na, sir. Para makaingon jud ka nga lami jud among pizza. Balik-balikan jud ninyo ba? Kasi masulti, sir. Kabalo ba mga ang pizza taon ng panahon Uy, wala joy kalendaryo. mo ba? Mo na yung history dahil ng pizza, de? Istorya ng pizza mauna siya sa unang panahon nga wala pa kalendaryo na itabo sa tuwa dis kalibutan na nagluto. Mauna ilahang nakuanan. Unsay pangalan ana? Unsa man taron ana? Ay pizza. Suwa sila kabalo, de? Unsay adlaw? Mauna ilang ikuan ay pila ka buok 1, 2 dito sa nakakuha na uy tama pizza 1 pizza 2 pizza 3 mauna pizza Ah, mo din ang history. Wow. lami jud kayo Lami, uy, hawda ni mo, boss. Uy, kasi pangalan mo, boss? Si pangalan kayo? master box Ay, ikaw dito ang mythology nga. Gistorya nila dati nga. loko tanan Kabalo daw. Ay, salamat. Nice to meet you kay bossing. Sige, sige. Ay, ding pizza de. Ay, dila din nagikan. Ay,